Kristo, siya ang atong Ginoo. Isang yaw siya sa bisan asa, nga maoy manluluwas da. Muluwas siya ni bisan kinsa, nga mutuo kaniya. We are within Colossians! Balik. Maayo ka katawa. Hoy, sige na mo, oy. Yeah. Ato ha. Ato ka katawa. Alis. Sige na. 1, 2, 3, go! Ang Diyos na to! Ang Diyos na to! Ano? Dili mausap! Ang Diyos na to! Maayo! Ang Diyos na to! Aris sa sikat. Ato sikat. Ang Diyos na to! Mausap! One, two, three, go! Go! Philip yan! Go, Philip! Yeah. Go! Ang saya ng buhay ng mga batang ito. Oh. Who are we? We are Team Jacinta. Brothers in Christ. Are you ready? Mga sundalo. Mga sundalo. Kita ni Kristo. Siya ang atong Ginoo. Siya sa bisan asa, nga maoy manluluwas ta. Muluwas siya ni bisan kinsa, nga mutuo kaniya. We are